Hapon na lang. Pero wala ka gihapon ka. Karon lang katawhana ka. Way pulos ni mga tao dire. Sige rag katulog. Way nahimong trabaho. Dako ang lawas. Sanang taon oy. Ultimong pagpanilig, wala gani ka panilig dire, pertim pakahugawa. Murag inutil. Kublito ang tagkamot og tiil, pero way pulos. Sige ra katulog. Murag kita ri tao dire sa balay, kay kita ra sige grihok. Dako na ang buhi. Murag patay, sige gamatay. Mayra untag mamatay. Murag baboy, bangon rag bukaon. Way lain kabuhat. Sige ra gigda. Sige ra silpon. Bulang naman unta, mura magbata. Unsa man, di ka mo mata diha. Kaya pilon ka silig diha. Sa ba uy. Sama dili ka mo mata diha. Uy, wala hindi tao diri. Sige daay kagyaw-yaw ha. Saba kaayo ka. Dire daay ko matulog sa kalibunan. Asa mo kahanin tawhana? Naan magiyang motor? Karon lang kag mauli kag tawhana ka. Hapon na lang. Pero wala ka gihapon ka. Karon lang katawhana ka. Kapuang. Hapon naman daay. Ito. Kasabaan sa kurog taman ato ba? Kahap na nagyug ko. Pero suko magyaw-yaw mangyug turon ba? Saon man ako ni? Ding! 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 Nanang buang ay. Karon lang ka. Ding! Ding! Diin kagikan. Aha? Nangahoy di ay ka? Oh, nangahoy ko ding. Singuta eh. Kailan ba pagsulod na to ba? Ay, bantog ra. Nga nawala ka ganiha. Nangahoy di ay ka? Unya, nagkauna ka? Palagi ding. Grabe singuta eh. Oh, Singuta jud ay nimo. yan eh, ipaloy kong trapo ding. Di ato tuwan. Kana, trapo. Sige, likod. Kana, sige, trapo. Sige. Kana ako putik, trapoy.